Lapu-Lapu City DRRMO lakip sa duha ka mga DRRM sa rehiyon siete ubos sa highly urbanized cities category nga gipaubos karon sa final validation alang sa National Gawad Kalasag Award. Ani ang report. Sukad 2022, gihingusgan sa lokal nga hagamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu ang nagkadiyang mga risk reduction programs. Kay sunog ang numero 1 hazard sa dakbayan, dili lang kutob sa pagresponde ug pagpanghatag og mga ayuda ang gihimo sa Lapu-Lapu City DRRMO. Uban sa pagtambayayong sa academe ug NGO, gisubay ug giila ang mga dapit nga mga fire-prone areas ug gitudluan ang mga mulupyo nga adunay magamit nga tubig pinaagi sa pagmuntar ug mga rainwater catchment. May rental subsidy usab ang DRRM Lapu-Lapu City alang sa mga nasunugan aron may magamit silang salapi, pag-abang ug panimay inay mupuyo sa mga tunghaan isip evacuation center. Ug kay risgo usab sa bagyo ug storm surge ang dakbayan, regular ang pagmuntar sa DRRM ug mga stocks sa mga relief goods sa matag isla aron maapod-apod gilayon sa mga apektadong pamilya. Gipaubos usab sa nagkadiyang training sa pagtubag ug mga emerhensiya ang mga sakop sa urban poor group ug mga fisher folk. Ning disaster risk reduction magud kinahanglan dunay collaboration, partnership, dili ni kung gobyerno ra. Naay mga tao, NGO o gobyerno. So muna atong gihimo nga ang gitawag nato gani sa Lapu-Lapu nga community managed DRR ang atong program. Samtang gisugdan na usab karon sa Lapu-Lapu City DRRMO ang disaster risk financing diin gipangkuhaan og accident insurance sa dakbayan ang mga PWD, ilabi na ang dulan sa usa ka gatos ka mga PWD nga nagpuyo sa mga isla sa Kaubian, Kauhagan ug Pangan-an. Lakip sa mga gipa-insure ang mga mananagat ug urban poor nga gipaubos sa cash for training. Usa na siya ka method nga i-insure ni mong tao accident insurance aron kung mahitabo doon na yung mga aksidente doon na sila mag additional nga kwarta nga magamit. Pipila lang kini sa mga rason nganong nalakip ang Lapu-Lapu City sa duha ka mga highly urbanized cities sa rehiyon siete nga nasuta sa mga taga-Office of the Civil Defense nga beyond compliant dihang gisukod kun giunsa nila pagpatuman ang risk reduction program sa kagamhanan. Giila usab nga beyond compliant ang Mandawi City DRRMO ubos sa highly urbanized category. Bugos City ubos sa component cities category ug ubos sa first to third class municipality category. Nalakip ang Mabinay sa Negros Oriental. Samtang sa 4th to 6th class municipalities category ang Madridejo Cebu ug San Miguel Bohol. Because they have the highest scores among LGUs sa ato ang region. And they will become finalists for the national awarding. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.